Maayong adlaw sa tanan, ani ana sab ko sa akong channel, Bulag Vlog. Magduyan-duyan sa ako dinhi sa gawas tungod kay ako raman isa diri sa balay. Ang akong mga kauban tuwa na sa trabaho og tuwa ni eskwela. Ako ang anak kay Sabado man o Domingo ang iyang klase, tapos nagatrabaho siya Lunes hangtod sa Bernis. Tapos kay mingaw man kaayo, dili po ko makahulog sa piso wifi kay wala man ko'y panghulog. Magpaabot pa ko sa ilaha nga muabot unya. So wala ko'y lingaw. Mao ni magduyan-duyan lang ko diri sa gawas. Kay hangin man diri. Nindot po diri magtambay-tambay kay ang duyan asa ilalom sa punuan sa kahoy. Landong siya og hangin. Wala lagi laing mahimo. Ako raman isa. Mao nga duyan-duyan sa ako diri sa gawas. Tapos sa pag-video kuan lang, tsamba lang nga matunong ang ako ang video tungod kay di man pud ko makakalaro kung usahay ang akong pag-video, putol ang ulo or wala tagilid. So ang buhaton ako burahon mag-video na sad ug usab. Ingon ana ang akong kinabuhi. Kung makagawas ko diri sa balay, maka-video ko dira sa gawas. Pero diri ra ko sa balay, askin unsa lang basta kay maka-video ko. O daghan kayong salamat sa mga mutan-aw sa ako ang mga simpleng video. Simple lang jud kaayo ang akong video tungod kay naaraman ko diri sa balay. Talagsar man ko makagawas. Kay di man pud ko basta-basta makagawas sa lugar nga dili na ako kabisado, labaw na akong layo-layo na dinhi. Kailangan man jud ko og kauban. So wala man po ko'y kauban kay lagi na mga trabaho sila. Ako raman diri sa balay. Dili jud ko basta-basta nga makagawas nga moadto sa lain nga lugar. Ang akong pwede adtuan wifi. Maulang kay mao may akong permanente ginaadtuan, memorize na ang agianan. Sa tindahan dili ko makaadto nga ako ra isa kasagaran. Adyo ko'y kauban kay dili man ko makaklaro. Lisod pud kaayo. Mabuli pa ko tungod kay bulag lagi ko. Para maiwasan ang pagbuli sa ako kailangan hula ka ko nga na adyo ko'y kauban. Pero sa paghulog sa wifi, maskin ako ra isa mo adto dito, mamalihog naman lang ko kung hinsay naadiha, paaboto na ako kung kinsay maghulog. Tapos mamalihog ko nga pahulugan ang akong cellphone kay dili man pud na ako maklaro. Labaw na kong medyo hayag ang palibot, blurred na kaayo ang akong pananaw sa cellphone, dili ko makaklaro. Kung diri sa sulod maklaro na ko ang cellphone o doon lagi kaayo ang akong pagtanaw.
Tuoday guys, excited na ba ako mag live unta, pero ang problema na ako, ang akong channel dili na ako ma-verify tungod siguro kay dili pa ni ako na cellphone sa ako maning anak kay Darling. Siguro ang ihang mga channel mo'y naka-login sa Google ug uban pa kay daghan man siya mga channel nga naa diri, ug ako ning ipaayo kay or makapalit ko og cellphone kay gusto na ako, excited na jud kay ko mag live maskin dili ko makaklaro unta. Pag abot sa panahon nga mag live na ko, ana agyapon mo mag support sa ako ang live kay ako sad mag support sad ko sa inyo ha, puhon unta maka live ko. Nagpaabot po jud ko nga kung kano saan ako ni ma-verify ang ako ang channel, kung unsay inyong ikasulti, unsay angay na akong buhaton para ma-verify na ako ni. Andam ko maminaw sa inyohang mga tambag kung unsay angay na akong buhaton aron ma-verify na ako ang akong channel. Diri na lang kutob ang akong simpleng video. Thank you for watching. Bye.